Udto tanin tanan. Nami nilaw-oy bago di ah. Bago? Versus Bago. buwan. Nilaw-oy bago unsa parisan og buad kani da. Buad nga sinugba, haul-haul. Mo ning haul-haul no. Na guys. Kami yan man ning nilaw-oy butang aw ah, parisag buad. Tapos nagsuka. Wala na. Eat ka buad? Sige sa buad pa bi. Mas Ilya mo ka ang nilaw-oy. Wow, ka very good. Tarang bi. Guys, kaan sa utan. Very good na oy. Sa man day buad? Ang pagluto. Angay man sa buad parisan pag nilaw uy. Dahon-dahon di ah. Wow, ina mga antarinjo. Naman iudto ta. Nagas nay nilaw uy nga bago, baw kinsa nakaila na ng bago. Lamian man hizang klasis dahon-dahon. Gulay ba? Dahon, dahon. Ano yung tasang? Nanis kalasangan. Nanis sa mas kuhas mga kalasangan. Bantay lang man nun sa mga banakon. Palit na. Delikado. Mami, palit na. Atos kalasangan. Atang, Nay monkey daghan. pang, Monkey. Monkey di pangki. Ah, guys, da. Bago. Para paniud to. Naamon tangki ato. Bago ubad. Magdadari ka na birthday. Lami nagbago. No, paresag buad. Fights na pang paniud to. Ag duha ka laki wa diha kana ni ud aw nanguan nang birthday ag duha ka laki. Munang kami na Ilya dari. Nang papa. Munang kami ran tulo dari kay to na birthday ag duha ka laki. Daw tuunahan. Eh, birthday mas ilang amigo. Uban ko mo. Lapok man kaadyo mo sud nga to. Tod ko. Kujabid na pag ang mama hangaton ta. Hangaton ko nagabutan naman kujabid kang bagat bujag. Nagaman to'y bagat man pod. Ang bakla ko. Ang bakla ka. Kay gusto jud ka mga birthday. Oh, pastilan sa naman eh. Na, tuwa naman sila kuya. Di ka na, lami pa natin nilaw uy. No, Ay, lami pa mo nilaw uy guys. Ha? Sakit. Ay, sakit. Sakit ba? Guys, lamiin. Sabaw. Lami ka jud sabaw. Naparisan pagbuad. Gila. Ito tanin jo. Hindi. Ikbat mala. Lamiin man. Dataod taod. Dito sa mi guys. Gamay ra karon hurot nimo. Hindi. Butang ik sabaw. Sabaw? Sabaw. Sabaw sa nilaw uy. Na. Kami mo sa. Luya. Luya imo sa. Butangin ay buad ya, day buad. Puy sabaw sa nilaw uy. Sabaw. Ganahan man dyan sabaw. Hilaw uy. Basta mga sabaw-sabaw ganahan ni si Ja. Okay. Kaan bi. Ako dako. Tabaan pag mga sinso dari guys. Daan mo. Tabaan sinso, no? Hmm. Wow, very good ka, Ajo. Ganahan dyan dyan na yung sabaw. Higop sabaw, bila. Lami man sabaw, lami. Kami? Lami kayo. Hinggo pa. Kana, lami na. Lami na, hinggo po, di na. Pa? Di. Very good. Lami kayo. Nahan ka dabaw ma? Nahan kog sabaw. Papa? Ganahan pod. Tintin? Ganahan pod, Kuya Kinkin. Dal? Ganahan pod. Ikaw pod ganahan pod gano. Okay. Okay. Palitan naman sila og vitamins guys kana na multivitamins. Mga panilang kuan isa ka vitamins. Nakalit na. Ate, give ni ate. Lib ate? Mag-insa man kang ate. Namat? Thank you te sa imong gigib. Ano? Sabi? Palit pud mig vitamins ug mga grocery. Lipay ka jud mga chikiting. Ano? Kape? Mao ra jud ni kinadagkaan dar sa Alicia. Mao ra kinadagkaan 250 ml. Mao na ilain. Ma? Kari pag Silin Plus o Silin sabi ni Silin Plus lagi 250 ml ra man pud mo dako dar sa Alicia. Mao na guys la. Mao na ilang vitamins karon tulo. Na kuya. Napun? Hagisa di ah katong gihatag sa jang ninang nahurot naman sakto pod na pe reserve isa. Agkari nahurot naman ang gagmay di na pod kari ni dako. Okay, magansa mo insa man kas nagib na tanan be. Mama. Tina, thank you kajo. Na more blessings pa moabot sa inyong kinabuhi. Sa inyong tibok pamilya. Mudugang pa. Sus, Ginoo ko. Sige, kumbati dugang. Nga na guys, basta na sabaw. Ganahan dyan si Zag na sabaw. Sig dugang. Okay. Ka. Sa sabaw eh. Sabaw. Sabaw lang uwi ba? Higo pod sabaw. Higo pod og sabaw bi. Kay lami ang sabaw bi. Hindi na. Diyan. Diyos, Ginoo ko tabangan. Pastilan. Wow. Sus, very good kaayo. Patungod kaya di makausik. Patungod ana. Ana. Ayaw di mausik ana. Patungod ha. Sus, Ginoo ko very good kaayo. Sus, Ginoo ko ganahan og sabaw, higup-higup sabaw bi. Higup sabaw di ah. Lamian man nanay luya og kanang dahon sa bago. Bago. Dai ba di man sa kaso pas parat. Mama. Kuan na sa pila ka kusnit. Ang kana it dahon. It dahon. Gulay. Wow, very good ka adjog among bata mo kaog dahon-dahon, murag kanding. Di oy. Di ka kanding? Ma. Unsa man ka mi-mi? Mi. Mi. Mi-mi lang. Ay, sino ko. Na mag-ita ninjog mga Mi. Mi. Ganahan kag mi-mi. Mm. Buk doon kag mi-mi. Mi. Oo. Sige na, kain na. Sus, very good. Pastilan. Daw ka magwag kay. Very good naman. Very good naman ang baby na mo, no? Sige na, eat na. Nahigop pod sabaw karon mabusog. Higop sabaw dali. Okay, very good ka, Ajo. Oy. Na, sabaw pod. Sabaw pod. Lami na sabaw. Higop. Higop pa. Mama. Ay, sabaw na ah. Sabaw sa bago. Daghan man ang dahon ganina. Kaan namang papa. Natus kalasangan. Na. Atos kalasangan. Man tapit. Atos buntod. Tun. Atos sudlon. Yun. Mga taga-umhon. Mon. Sus, Ginoo ko. Sus, grabe. Sus, alami ang kaon ni Ja. Oy, ganahan dayon taon kag sabaw-sabaw, bi. Kana, kaon dyan sabaw-sabaw. Kay lami nang na mga sabaw-sabaw. Na, sus, tabangan. Sige, tiwasan na, gamay na laman. Mamaya. Gamay na laman, tiwasan na arong, kuan, very good. Wow, kalami sa. Ano pa ma? Mudugang pa! Pag sure! Kita saan sa ka la. Sige, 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 dugang. Kaya. Ah, ako lang, bi. Ako lang, duwang bibi ni mama. Dugang pa ko na dyan, guys, na. Dugang nga natag dessert, ha? Na, naapil na natag luya. Ah. May padaplin ng luya kay anong di makuan. Pa, na. Nabutangan pa na ang sabaw? Ha? Kaya. Oh, ikaw lang. Ah, sige, ikaw lang ang butang og sabaw. Daghan na diyang nakaon. Arang nga dyan ni diyang lipad diyang naghigup-higup sa sabaw. Hinaji kay mabuak ng atong panaksan. Usa na laman nakabuok. Ba. Ano ma? Usa na laman atong panaksan kay hugpas manok ng buak pag isa. Na pastilan. Ita. Eh, kumanok. Eat kag manok. Aw katong nagpusa sa atong panaksan atang ihawon. Mon. Inas papa. Papa, hawan ka! Hawan ka manok! May unday. Amay! Ihawon ko ng manok. Aron pa ihawon ko ng imong manok. Miss Inday. Takot! Takot ma! Dako ang manok. Katong hinuktan ni papa tang hewon. Awan na hinuktan di ay. Kaya ta, nok na. Puhon ug nanap tay tinigom ha. Ito kado! Atos merkado na manok. Mahal magkilo. Tag 200 man kapin. Siya? Fish lang, kan ka fish. Palitag fish. Tay fish niya. Kana lami man ha. Ganahan ka na na. Kaan ka. Kan kusnitan ha. Ha. Kusnitan ka ni mama gamay kay aron di ka jukon kay parat man ni. Halos na? Wow, ami kayo. Higop sabaw. Okay. Nalami kayo. Ami! Ami kayo. Ami! Ha? Ami! Lami? Wow. Papa. Papa. Tiwasan na yung pagkaon. Kain. Very good. Bye-bye, Sally. Hinadya yung tao kang buhok day. Grabe na unsa naman na. Imo naman ang gilagnot-lagnot. Ganahan man sa guys magkuan ang buhok. Magparlurista buti ning bajihan ni na. Wa, porma. Gilubag-lubag na na. Mura na kasi ng buhok og iring. Mis kulong pa na. Imo pang lubag-lubagan sa mga nagkakulong na. Oh, sige, tara nga. Dala malagnuta ka nang hugmo na ra ba ng buhok. Nang hugmo lagi ang buhok guys, bawo na unsa ka ni stress siguro. Nang hugmo ka dugay maupaw na makakudani. Oh. Lagi. Upaw na si mama on hair, ganahan ka. Ganahan ka wa na buhok si mama bi. Butang eh. Tiaw. What na? Ganahan day ka maupaw si mama. Ipaw. Lagi ka upawan pag ka. Ito. Aw. Ito. Ito ka. Nagas nga kuan sa buhok mga nga hugmo ba ma hadlok na ko manudlay noon kay mga kuan maghang buhok mga hugmo arang daghana ka adyo nagtan-aw na sublay arang mang daghanag buhok na. Mama. Mga hugmo jud siya bughat siguro ni haniba baw na lubag-lubag pus gamayng badzi samot. Pastilan madyo man ang imong buhok kay tulid man na di man na mag sabit-sabit sa sudlay agahuam na manabit-sabit masudlay kay mga kulong man pag nila man day no da og mahimo na kang parlorista nimo nang palami-lamian ang buhok ni mama. Ay, shush, ginoong ko tiyaw. Insa naman ang imong pinarluran imo namang adyo-adyo lubag-lubag na ang buhok sa mga nagkakaleng. Tara nga na parlorista. Kaya mo namang ilubag-lubag ang buhok. Tara nga. Tara nga. Hindi ka na bayrag chocolate. Hindi ka na bayrag chocolate ug lollipop. Na, tara nga, dapat isa, nabilin niya. Dapat ko lang nabilin. Tara nga! Kay, grabe pang kasi makalubag. Magatang uwo. Jadi, mula sig naong iring. Mula sig kang naong mingming. Ay, bira day, kay sakit day. Love you, babe. Luto ko mo ha. Naubitaw to ko mama. Ganahan mas mama imo nga kuan ko nagbuhok kay Isang lingawan guys na. Eh, gi mo kandi isang lubong-lubong lami ang gajid kus nyo to. Lami gajid kus nyo to. Bye-bye na lala. Na bye guys. Oh, dyan ako no hala. Storya sa sila. Ay. Na guys, nalabay wakwak gabi. Wakwak. Wakwak bi. Alam man sini katawan ang kaday iring nagbugno dari sud kay da may amang angkan nga iring. Ang ariun pus ihas nga iring kay tanggen basta sila nagkajag-kajag. Ang dali ang dalian ni dyan nakatungko na hang uy nagkapakapa. Hadlikan man ning iring. Nay nang gibugno dari sud. Bi. Nay nagbugno no. Ano? Mabuot to. Mag ibabaw ato. Nda. Hadlok ka. Ako. Hadlok ka. Iyak ko bi. Hilak ka kay mahadlok mas mingming. Gibugno. Naam. Abaw. Bi. Ako nung gabi eh, tapos ibabaw, wakwak ba tito? Ano, ziziglaag, ziziglaag ka ni wakwak ha. Ling ling itum. Na ilang iring ko nung itom, ang isang iring iling. Ling tubaang. Pas pas to. Iring nga buwang. Puspusan ko nung kay buwang. Woo, Ang to. bad man ang puspus bi. Abugon lang. Pas pas to. Puspusan? Tiaw, baga jagad arang luuda. Oh, sige, tala, tara nga na nang buhok kaya kay na humana na maglubag-lubag ng kagwang na unsa na namo ron nagi. Puspusas, ala grabe ang buhok na unsa na ni. Gulaon, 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 gulaon. Hoy. Oh. Sige, sige na, na. Aso kus gaday kay sakit day. Sige na magbabay na tanila kay sige lang magkagtabi. Bye-bye guys. Sunod na po ta magkita sa mga lain na pong video. Unsa na? Wala, sige. Istorya ra nila. Istoryahe sila. Mo, ang pad buhok mo. Na mo school na ra ba ko hapit? Eh. Ang tala ko hapit. Hapit na ko mo school dari unahan. Hapit akong intol. Ari sa unahan. Hatid-hatid na po ninhang batang gamay. Palit. Kakita na mo lagi, makakita mo, guys. Nina pod. Jesus mat dandan. Na tanawa, mapapalit na kami sa bag nina og sandal. Na kun ana jud hinog sandal. Puhuna day ha. Na ako. Ayad mon. Puhuna og maoki na gatang kuan na to ha. Palit ta. Nus. Inda. Palit ang nilas nimo. Kay jang sanilas. Dandan. Nagisang sanilas natubuan naman, nagisang tikod di na masuod. Nagisang sanilas nga color pink. Nagisang pang itom na hilos na kuan na aksi ng kilid. Palit naman tag sanilas bi kanang tag 50. Di pod. Kaya pod ha. Wala kong ulas mon boy. Palit na. Palit na ta. Daghan. Palit na ulas ayo. Palit na kita nilas. Gipalit sa bagzo. Uy, batasan bagzuhan is ulit gipalit ang isang sanilas di ay. Oh, pastilan. Pad. Lupad. Na, uy, batasan ning bagzuha. Gidaag sanilas ni Kim Kim. Nandiyan naman gisuot na langgam. Na, suot sa langgam to na abot sa langit ang isang sanilas. Pastilan. Na hanit at babaw. Lagpot day kunos bagzo ag isang sanilas. Pot. Lagpot. Oh. Ha? Pot at babaw. Hala makabalitag sinilas ha. Dandan. Daghan ko no. Oh, Ginoo ko mura ra ba jud. Nangabuslot na mag sanilas kay rang magkazuka. Ikit-ikiron. Pad. Pando. Natubuan na po ni sa uban. Papalit ko ni sa request na sanina, bag ug sandal. Oh, Ginoo ko. Nani. Bag. Sus, Ginoo ko, ingat naman day kuno pong bag. Ako ba? Kana ra imong ibag. Ko? Di ka. Guba naman. Jaram na duaan. Bando. Bye guys, moro na imong video, guys. Bye. Bye bye nila, bye bye nila. Magbabay na ta kay taas na kanjo itong video. Sige na. Sige na, bi. Sige na, bi. Sige na, good. So guys, moro tong video, guys. Bye bye. Na lagi. Pastilan lagi. Tulian. Ah, tulian. Bye bye. Di ka na palitag sandal. Di ka na palitan. Palitan lang og butas. Nina. Sanina. Nana magay daghang nina. Gagmay na laman, natubuan na. Taas na. Taas nagbuk ni mama, gas pasulaman ang hugmo. Yung buhok, buhok guys. Nana ko ikuan guys na. Tigko sa buhok. Tig lubag-lubag samot ka zaniga. Daot buhok ka kay mong lubag-lubag. Mas mapalit. Ang imo raman uri nang ginamitan, harap mang isusuo kay sayang. Maayo palit. Na imo bag-o man ang imo. Palit. Agahan na lang ag imo na naman ginamitan, agahan aha. Ayo. Aman mo. Unsang mo dako na ka ug manakay mahuman palitan ni Miss Mama. Aman mo. Wa na. Na mo na. Na na. Mapalit lagi papa. Wa man sig ko paliting papa. Palit. No uy. Palit. Lagi. Palit lagi. Wa lagi. Palit lagi. Wa lagi. Eh. Wa. Na lagi. Bye bye guys. Mao ra ni among video kay ni taas na. Ta. Bye bye. Bye. I love you. I love you Bye-bye. guys. Indo. Ingat. Flying kiss nila. I love you. Bye-bye. Amping mong tanan. God bless. Sa adyo ninyo kalimti pag kuan nagamang giingon guys. Mga adyo ninyo ila.